guys, welcome ta sa tong vlog karon. Di amiron ri sa bukid ni asad akong mga anak ug magpugas miron sa amo ang mais guys aron nga kung naatay ipugas naa jud tay maani. So bani mi sa among pagpugas karon. So tana guys, pugas guys. Tabangan taon ko sa akong mga anak nga mga eskwela na uli sa bukid. Sapit ni kinahuman. Karo-karo pam para pam para pam pam Yulo Yulo ala tuloy siya gitu tayo. So managi na mong pugas guys. So daghang kay salamat sa iyong pagkuyog kanunay sa akong mga video manghinaot ko nga naa jud mo. Mo-like ug mo-follow ug mo-share mas akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. I love you yung tanan.